Mayong buntag sa tanan. Nakita nato din sa atong atubangan karon ang usa ka bangko. O kini niya nga atong makina karon nga mabuhat nining mga bangko nga ang materyales mga cellophane gihatag ni sa tuwa sa DENR agi og premyo sa siyudad sa Iligan. O kini nga material kani sa atong likod karon ang mga machine kani sa Manila. Cebu. Galing sa Cebu, pero ang nagdala dito ay mga Tagalog. Kailangan natin magsalitang ugat, ngunit sumalit katapat para maintindihan nila. Pero karamihan kasi mga Bisaya, magkuhan na lang tayo, mag-Cebuano. No? So ito, kung ang i-train nila ng mga kuhan, mga tauhan natin sa ngayon, 7, kulang pa ng 5 para maging 12, para 24 hours mayroon silang makagawa sila ng 12 bangko, 16 chairs, every shifting. No, 24. 24 hours, 16 chairs. Lisod na po ni Himon. Pero siguro sa panahon, mabot ang panahon nga makataw na sila o Mayo, mas nindot na gid kayo ang bangko nga atong pagabuhaton o papasalamaton ta sa Department of Environment and Natural Resources kay sa atong gihimo nga atiman sa basura sa atong nagpayan sa Iligan gitagaan tag ingon ani nga equipment o machine para nga makabuhat ang bangko aron ang atong mga plastics nga basura na mahimo pang lingkuranan magamit sa atong mga tulungaan o ganini ang uban pang mga opisina din sa tuang Dakbayan sa Iligan. So napasalamat ko ni Engineer Silso Layos sa iya og ni Kernel Ka o ang task force nga atong gitahasan para papatunay mapanindot na to ang pagkulikta sa basura din sa Dakbayan sa Iligan o manghinaot ko nga unta ang atong mga kapalayan makato na gyud o segregate silang basura kay segregate at source man gud ayan atong kolektahon kay ang uban man gud dili pa kabalo mo separate gyud silang basura sa malata o dili malata o katong mapuslan o dili nagit mapuslan so kinahanglan nga ato ning pagabuhaton tungod kay baligon ako ang kalibutan wala na kinahanglan sa mga tao pero ang mga tao na kinahanglan sa kalibutan na mao atong gipuy-an kung atong abusuhan, pinabi sa paglabay sa kasa sa atong basura, mabot ang panahon nga kita maitumpawak na po kung na ay mga katalagman sama sa baha, ulan, uban pang katalagman nga iya sa pinayahan, busa atong yung ampingan ng atong palibot, pinagi sa pagkulikta nining maayo nga basura o mapuslan pag nato nga mahimong likuranan para sa mga bata nga naa sa mga kabukiran o mabot ang panahon nga atong mga opisina sa syudad sa City Hall makagamit na ni ining klase sa bangko nga kita ay maghimo din sa Dakbayan sa Iligan. So kamong 7 unahan mo na to og 5 para mahimo 24 siguro mudaot kani ng makina kani pa mga tao dili mudaot no pinikulang so 17 Ito, para ma-appeal na yung tikuan niyo. Wala pa appeal na, kani operator lang. Kaya wala may appeal ba't nung titili sa tikuan? Sa supplemental budget number 1 siguro, i-stipulate na nato ang mga tao nga madudugang diri para niining bunon. Tagaan na ito sa probinsya. Trabaho. Well, ato na lang isango ni Engineer Layos, Kernel Ka, na madungagan para nga dili lang sa pagbuhat, kundi sa ganini ang pagpasinaw, pagpanindot na ning magbuhat. Lain na po itong set of tao nga mo sa mamayo ning kuana itsura. Nga kini mabot man ginang panahon nga ang bunbunon ato magining dili naman ato nilabayan og basura. Pero ang kanang mga materials nga gikinahanglan para mahimong bangko atong dalon diri. Tungod ani niya atong gikuan karon.
So, Dili na ginibiyaan yun. ginibiyaan hangtod Santos. Turian eh. Turian. Nga naman, kay kanang Factory, wapo na nito. kinanglan po ta diya kanang kang security kay ato nang imong tourist destination. So nga nung nayunan na kung sa istorya, dapat ibutang diya aron makasuroy po ang mga bata diri o mga kilikanan na inana diya yung nahitabo sa ato ang pagdumala sa Daguyan Kilikan. So ato karong sugdan, ayoko ninyo by Tuesday bubalik ni tanaw na to o kasi isa ra gyapon ka bangkong nauman. No? Kinang lang yun na barugan na 24 hours pwede 16 ka bangkong. No? Gusto itong balik sir? Martes. Kanang nindot-nindot na kung naon. 11. 11. Sabado, Domingo. Apil Sabado, Domingo trabaho? Oh. Tanan, bingo. Ha? Wala. Sabado, Lokadlaw. Di nga kung ba lang, Mga train. kamong pito, 30. para gid makabalo gid mo tanan karon pag abot sa panahon nga namang idugang, ang makabalo na ug isa din kay sibling na mo dumala diri, makabalo na mo tanan. Tabangin sa inyo karon. Basta balik kong Martes, ha? Balik kong Martes para nga tanan na to. Pila gid ka ba ko mahuman? So si kadlaw. Kadlaw gabi. 24 hours. Ang atong ang inyong pagbuhat nini. So, daghang salamat. Supplier, daghang salamat. O personnel sa kaning kihinan, salamat po kunya diri. Sa atong vice mayor nga umabot nga mayor o sa atong konsyal nga umabot nga senator. Senator Noli Partillo. Daghang salamat o ang Ginoo magkaban kanato kanunay. Una sa tanan, pasalamat sa DNR nga naghatag sa ato na kaning premyo para sa pagdumala nato sa ato nga kaning basura. Ikaduha, pasalamat sa kang Colonel Roy, atong administrator, mga head sa task force sa atong pag-manage sa atong basura. Pio Bakong. O sila Pio Bakong, sila ni Engineer Celsulayos. Opo. Kanya sa ato ko bagong na train, itagaan mong certification, no? Congratulations, no? Yan, sa ato nga suppliers, no? Nini, no? Dahil salamat. And para sa ato mga trabahante, importante, kini produkto ang maproduce natin alag ni sa itong mga kabataan sa atong syudad, kayuhan sa atong mga gagmay nga mga kabataan na atong tunan para mahimo nga maayong mga lumulupyo sa atong dagkayan, no? Kay sa kabukiran, labi na sa mga elementary schools, no? Ang ato nga mga kabataan ito, maglingkod lang sa bato ang uban, no? Maglingkod sa bangko sa nga gubana. Now with this end product sa ato din nga paktorya sa plastic, makabenepisyo din ang ato mga kabataan, no? So sa tanan, ako maingon, the business of manufacturing plastic chairs in Iligan has begun, no? And we come to dream of kaning Sustainable ato development. nga bunbunon mahimo niya ning dili lang lugar sa basurahan kundi lugar sa pag-produce og mga silya nga plastic para sa atong kabataan, dili lamang sa kabataan, ato sa ambisyon na makahimo sa tanini para sa atong kolehiyo di A Iligan. place for sustainable development. Mahimong lugar, no, mahimong lugar kini sa atong sustainable development sa atong nakayan. Perfect. No, so di lang ta makatabang sa atong mga kabataan, makatabang sa kita sa atong kinaiyahan, ngadiin dito magbumikan ang atong kinabuhi. Perfect. No, so kung maayo ang atong kinaiyahan, maayo ang environment, sigurado ang kinabuhi sa atong katawhan. No, so si Jerry, abot na kini si Jerry. No, Jerry. Plant manager. Naglikay-likay ni si Jerry ngayon sa isang pero so, sa tanan nga nakaroon din credit to the administration of Mayor Cesar Herencia And Vice for, Consul. of course, the Vice Mayor and the 17th Council and 16th Council sa pagdumala sa pagmaayo sa atong basura. No? So, kaninyong tanan, may good morning, huwag ang Ginoo maguban ka nato kanunay.